Tuguti ako ninyo og sa pagpaambit og upat ka punto mahitungod sa mga pagbasa nga atong nadungog ni aning adlaw. Una, nindot gayud diay ang plano sa Dios sa iyang katawhan. Kini gihulagway sa usa ka agalon nga nag-organisa og usa ka dakong bangkite sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Andam na ang tanan, daghan ang giihaw, nahikay na ang mga pagkaon alang sa mga bisita. Kini nagasimbolo sa gigusto sa Dios alang sa iyang katawhan. Gigusto sa Dios nga ang sangputanan sa ato ang pagkinabuhi ning kalibutana mao man ang usa ka malipayon nga kinabuhi. Nga sa ato ang pagkinabuhi ni aning kalibutana kita usab giimbitahan ngadto sa dakong bangkite sa langit diin atong masinati ang dakong kalipay kauban ang Dios. Ang pangutana, kita ba gusto musulod sa gingharian sa Dios ug makighiusa sa dakong kalipay sa Dios alang sa iyang mga kauban ang iyang mga dinapit ngadto sa langit. Ikaduha mga kaigsuonan, bisan di ay nindot kaayo ang plano sa Dios, posible nga ang tao dili maghatag og bili niini. Sama sa naisgutan diha sa sambingay sa ebanghelyo nga atong nadungog nianing adlaw. Daghan og mga prioridad ang mga dinapit na iniadto sa uma, na inabisi sa pagnegosyo, mausab sa atong pagkinabuhi ni aning kalibutana. Nasayod naman kita nga ato ang pagkinabuhi ni aning kalibutana ang hinungdan niini nga kita untana maningkamot nga humaning kinabuhia makasulod kita ngadto sa langit apan unsa man ang ato ang gikabisihan adlaw-adlaw. Nakitay lain nga mga prioridad, nakitay lain nga gusto nga makabot sukwahi sa kabubuton sa Dios ang atong mga pagpaningkamot para lamang sa ato ang mga personal nga kalampusan o kaya'y personal nga kalipay. Wala gayud kita usahay maghuna-huna alang sa kinatibuk-an nga kaayuhan sa pagtukod sa gingharian sa Dios. Ikatulo mga kaigsuonan, bisan pa ang tao wala maghatag og bili sa maong maayo nga tanyag sa Dios, ang Dios dili muhunong sa iyahang paghigugma kanato. Matud pa sa ebanghelyo, giotro sa agalon ang iyahang plano, no? Ang iyahang pagtanyag sa iyahang imbitasyon nga makasulod ngadto sa iyahang giorganisa nga bangkite, dili na lamang sa katong pipila ka mga tao kundi alang na sa kadaghanan. Gihulagway sa maong sambingay nga ang maayo nga plano sa Dios dili lamang diay para sa iyahang gipili nga katawhan nga Israel kundi lakip na usab sa tanang mga tao nga gusto nga mutuman sa kabubuton sa Dios. Nga ang maong nga tanyag sa Dios dili di ay gihatag kanato tungod kay kita angayan, kundi tungod kay siya manggihatagon man, kay siya maluluyon man. Apan ang pangutana, ang mauba nga tanyag sa Dios, ang iyang kaayo nga gipakita kanato naabay kausaban nga gihatag sa atong kinabuhi. Mao kini ang kaupat nga punto nga but nako nga ipaambit kanyo mga kaigsuonan. Nga katingalahan nga untana ihamang giimbitahan ang tanan sa mao nga bangkite apan adunay usa ka dinapit nga wala nakasulob og biste sa kasal. Og ang gihimo sa mao nga lalaki nga wala nagbisti sa kasal,
siya gitambog ngadto sa gawas ug nagkagot no ang iyahang ngipon tungod sa kagulanan nga iyahang gibati no. Mausab ang mahitabo sa ato ang tagsatag sa kakinabuhi kung kita nakasinati na sa dakong pasensya, sa dakong gugma, sa dakong kaayo sa Dios, gihatag na niya ang iyang mga panalangin o grasya apan nagpabilin kita nga walay transformasyon sa ato ang kinabuhi. No? Na ay adlaw unya sa pagpanudya, no? Adlaw sa paghukom, adlaw sa pagpaningil, kung ang ato ang mga panalangin nga nadawat sa ato ang kinabuhi, wala nato kinigamita, aron ang atong kinabuhi mahimong uyon ngadto sa kabubuton sa Dios. Mga kaigsuunan, buot ba nato nga ang maong maayo nga tanyag sa Dios mapahinabo gayud sa atong kinabuhi. Mausab kini ang gimantala ni Propeta Ezekiel diha sa unang pagbasa. No? Nga ang mao nga plano sa Dios mapahinabo lamang kung ang tao makabaton og bag-ong kasing-kasing. Kung ang Espiritu sa Dios ibubo na niya diha sa iyahang kinabuhi, diha sa kahiladman sa atong pagkatao. Ang mao nga kabag-uhan sa atong kinabuhi nga kita mahimo na unyang masinugtanon sa kabubuton sa Dios kana matuman kung kita mahiusa sa bugtong nga tao nga nakatuman sa kabubuton sa Dios. Siya walay lain kundili ang atong Ginoong Hesus. Ang bag-ong balaod sa Dios nga gusto niyang isulat diha sa atong kasing-kasing mao man ang balaod sa gugma. Og ang mao nga balaod ato lamang makatunan kung kita nanay hugot nga pagtuo og kita mo desisyon na sa atong kinabuhi nga ato gayong sundon si Jesus diha sa iyang pagkamatinumanon ug pagtuman sa kabubuton sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Jesus mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan.